Magbuhat na sa tag Indian mango nga atong i-shake guys. So, di ba guys? Ako ba ilagay sa akin dito? Di ay natin paniud tuman. Lunch break karon. Guys. Lami siya no? Ha? Okay. Tawa guys ang ako ang tester. Ice. Lagi ice lagi nakakuwang bitay ice nakakuwang no. Lunch break man doon guys, lunch break. Nagbuhat mi direct mga kuupuan guys. Kay lunch break daw yung mga kabuang. Ako silang giuna og pagkaon guys, nga kani ako ana ni guys. Ang ila ha. Sila yung giuna patilaw. Mango shake with sugar. Shake. Lami siya. Shake. Magkuan na sa tagkuan guys, pakapayas ato ni sliceon. Atong gagmay-gagmayon guys para mudaghan ba. Aron dugay mahurot. Oh, gagmayon ni nato ang slice guys. Di ba? Aron dugay mahurot kay kusog mo kaon is nitay. Hinog kaayo guys, guwapa kayong kapayas. Oh, di ba tanawa oh. Guys, Tanawa oh, nindot kayo. Nindot kay pagkahinog ba? Oh, karon nasad ko'y usa ka buok nga kuan guys, usa ka buok nga dragon fruit. Ato ning slice og gagmay sad kay aron sad lagi ma-budget ba. Oh, ato isagol sa kapayas guys. Kay para mura sa kuan ba, fruit salad. Fruit salad. Ato ning i-shake niya. Oh, di ba guys? Oh, mukhaon na ta guys, di lang i-shake guys kay kas. Ato lang ning usapon. Usapon ni nato ginagmay guys. Maura na guys. Thank you for watching. Bye. See you next video guys. Hi guys, good morning. Mga unta ninyo guys, tanawa ako ang kaon guys ay lami kay tanan guys. Nay adobo gumba. Tara ay adobo nga batong onya singan inutan na. Di po ni madawag o kanang na ay kuan. Nanang ito yung anang utan nga plus utan. Di po ni matawag sapsoy. Ano sa mga utan na? Basta sagol-sagol na nga utan. Ginisa. Sari na. Mais. Nanta guys. Hi mga guys. For videos today guys. Magkaon-kaon na sa tag-utan guys. Mga untag-utan. Lami kayong utan guys. Ayaw galiso! Oh, di magkamakita na raka oh. Smile! Baby, smile. Smile!